Sarge! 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 Magaling! Kanang tawhana na, daghan na ka nag-report. Hasol ka na sa itong barangay. Di jud ko mabuhi aning kalibutana ug way tungab mahitabo. Sus, si Papa oh, hubog na pod. Oh, ikaw makatilaw karon. Sus, tanawa oh, lubi na pod istorya. Oy pre, relax lang da pre. Ako ray bahala dire. Pa, unsay pre nga anak man ko nimo? Aw, kuya may kakinanawan sa kuwagod. Inom-inom dito sa atbang. Wa gyud respeto dire bisag isa na lang ka baso. Yawar ko ni tawhana oh, lata na kay atay ba. Baso. Baso. Lala, padulong na siya oh. Tagoy ridor, tagoy. Si maglugos sa glakaw, hala. Muinom jud. Tagoy, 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 tagoy kul. Grabe ka pala hubog na lang jud nimong tawhana ka. Patay, patay, patay kul ni duol. Hoy din! Padungan ang papa o mataga ka naglubi! Suy, paghilom mo ba kay masuko ni badlungon? Pa, pagpuyo diya ba hubog na ka ba? Hoy, tagay ko isa ka baso. Tagay ko. Tara, grabe juga ba? Tuara na parok! Tagam, tagam! Tanawa oh, bisag hubog na pugson pa jud. Isa ka baso ba? Na, ngayo ja pug baso bisag hubog na. Ja, nirisi nimo. Baso ba? Baso. Dara o baso. Kaya gaan ko mo. Masuko makagditagag shot. Di gyud mo mahatag ha. Biskot ng tawanan ni adto ra man diri ngitag gubot. Hala, hala, Ah, Manghod. Dugay na ko ning lugar ba wala jud kiki nga makit-an kung naaman lang mga labatig mga naw. Kagiya uy. Sarge! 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 Magaling niya. Sa ba niya? Gubot na boy! Oh my God. Pero kasta lalaki ta dire. Sarge! Badluwa po na siyang kulang kabingo. Piti naman ang hambuga kayo. Sarge! Atuan na to ninyo, Sarge. Patay, tugan ko sundalo. Pa, pagpuyo pa kay masuko ang sundalo. Sarge, badluwa po na siyang kulabing. O, gara na kayo ba? Kanang tawanan na, daghan na ka nag-report. Hasol ka na sa itong barangay. Sige, Sarge! Aksyon niya na, Sarge! Isa sa akong gilikayan, kini akong isuon masuko. Mao gani no, kung isog ang kuya, mas isog ang manghod. Sige na, Sarge! Aksyon niya na! Dili na mo. Ana Sarge, yan akong gusto Sarge. Brad, pwede ihunong na to na Brad, kay murag nakadisturbo tag mga katawhan diri sa itong barangay ba? Gahay na kay ulo. Brad, ipuyo lang. Hindi, ha? Ora gilaban man nun si Sarge noon. Hoy, imong kuya ba giliaban? Ya! Ah, iya, buhiin na ng kuya. Palitan ta kag red horse. Sige, sige. Raya o. Mayo, subat, subat. Dan nagsabot ang duha. Hadlo ka jud mo eh. Wala na, nagpabalik na si Sarge. Sarge, unsay balita, Sarge? Wala eh, nihangyo sa kuwa nga di na ko siya ilabtan. Out na gyud mo, Sarge, oy. Basta ako, tanan protection, ihatad ako ninyo. Kadali lang ha, ako sa istoryahon akong isuon. Hadlok kay siya. Nitagaan na ako 100 pa di masok ko. Adto ako. Igawas imong pagkalalaki, liwat kang papabaya. Bantay lang na siya. Sige manghod, hawd na manghod ha, sige manghod. Good luck manghod. Kana manghod, hurat-hurata na. Patay, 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 mangisog na siya, mangisog na siya. Ah, yun mo oy. Ya. Ah!